Amping sa COVID-19, social distancing 1 meter. Pag mas intawon mo kay virus delikado. Tungod sa COVID, daghang nawad ang trabaho, daghang pamilyang apektado og napasmo. Kaluoy intawon sa ubang mga tawo, may trabaho. Tungod sa COVID-19, lihok ta kontrolado, dili na ta paggusto, lahirap kani ato, maon yan yun normal, dili na ni normal. Tungod sa COVID-19, daghang nanirado, daghang apektado nga mga negosyo. Tungod sa corona, nga gikan sa China. Bigti sukatan, atay nga ko, bedo mo sa balay. Kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, di lang ta magmahay. Kung wa na'y kaunay, mangutlot lag ka munggay, kay okay manibay, pampahimsog sa lagay. Naglagot si nanay, kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay, gibayluan og tanduay. Pag-uli niya sa balay, nagmahay si tatay, di kadulog ni nanay, kay nagluya iyang lagay. Amping sa COVID-19, social distancing 1 meter. Pag mas intawon mo kay virus delikado. Tungod sa COVID, daghang nawad ang trabaho, daghang pamilyang apektado og napasmo. Kaluoy intawon sa ubang mga tawo, way trabaho. Tungod sa COVID-19, lihok ta kontrolado, dili na ta paggusto, lahirap kani ato, maon ninyo normal, dili na ni normal. Tungod sa COVID-19, daghang nanirado, daghang apektado nga mga negosyo. Tungod sa corona, nga gikan sa China. Bigti sukatan, atay nga ko, bedo mo sa balay. Kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, di lang ta magmahay. Kung wala na'y kaunay, mangutlo lag ka munggay, kay okay manibay, pampahimsog sa lagay. Naglagot si nanay, kay nagtagay si tatay, ang ayuda sa barangay, gibayluan og tanduay. Pag-uli niya sa balay,